For today's video mga mare, ubani ko ninyo sa akong mini vlog. Gahapon pa rin akong video mga mare, pero karon pa lang na ako na-upload. Dugay di ko nakamata mga mare, kay nabilar ko kagabi kay sigab gisipon. Gipinutan siya og sige hilaka. Dili siya gapabutang. Gusto niya magsapipi. Hangtod nga nakatulog og akong giduyan. Sige siya mata-mata pero dili na siya gahilak mga mare. Ug karon buntag, kaluyan sa Ginoo, maayo na siya ug nakainom na sad siya sa tambal para sipon. Ako di ani gikaliguan namong baboy, kay grabe ka init ang panahon mga mare. Ug ako na lang sad ning gibahogan ang mga manok mare. Ug human ako og bahog, nagkalingaw na lang sad ko og panilhig, kay daghan kayo mga sagbot dahon sa mangga mga mare. Pasintabi di ay sa mga nananaw mga mare, sa akong bukton abaga og tiyan. Ang marinyo, ang lawas, mura nagdram. Ug karon, ako nang gibuhian ang mga pato, kay gusto na ni Gab mamahog mga mare. Basta mo anhin na gani ko sa luyo, kay mamahog, muuban na gyud na siya, kay gusto niya siya'y mamahog sa pato mga mare. Tanawa mga mare, lingaw na kay siya sa mga pato. Ug tanawa ninyo mga mare, dagko na sa dangunod sa atong mangga nga ruso. Ug mao ni ang porma sa palibot sa liyo sa among balay. Ug dinhi mi nagtambay every morning or hapon mga mare. Dinira kutob ang atong video mga mare. Dagang salamat sa mananaw, and that's all. Thank you. God bless.